good afternoon guys. Mag-utan ta guys. Mag-utan ta. Puro kamunggay. Sa mga nasa kuan diha sa gawat. Panda mo kuyog ka panda. Sa atong mga halos na ibubuyo ha. Nasa kamunggay guys. Mag-utan ta guys. Auntie. Kali di ka? Party ba nimo? Ah, siya. Uy. Arte na kaya ang tanding guys. Hindi na siya makaon. Pero dili tinuluto. Oh, mamili na siya. Shout out ko sa mga kandingan ha. Mga kamis ko guys. May kanding. Hindi mo hortong sagbot guys oh. Kumantaan na sa nakagtubig eh. Ante. Gano'n. Kaya sa tiyo. Sana sa. Yung nasa ng gin. Ginebra San Miguel. Ayan. Busog na. Sino ka? Balikan na niya. Magang salamat guys. Thank you for watching guys. Hindi naman mukha si auntie.